Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Mga higala, kumusta? Kini si Reverendo Padre Rinaldo Tuong Kui, sakop sa kaparian sa Archdiocese sa Sugbo. Kini atong sugilanon bunga lamang sa unahuna sa tagsulat. Apan ang inspirasyon niini nagasukad sa aktual nga mga panghitabo ug linabdagan sa pagtulunan sa atong simbahan. Ug karon atong sugdan ang atong sugilanon. Daghang mga tao ang nagkapundok sa simbahan sa parokya ni San Agustin. Kinitungod kay niabot ang ilang bag-ong kura paroko nga may nihulip sa bag-o nilang niretiro nila nga kura. Yano lamang ang maong parokya apan sa kayano niini matataw usab kung unsa ang kasibot sa mga tao nga manginlabot sa kalihukan sa parokya. Atong madungog ang bag-ong kura nga si Padre Amaro Cervantes nga mipadayag sa iyang mensaheng ngadto sa iyang mga parokyano samtang wala pa ihatag ang katapusang panalangin. Maigsuon ko sa kahanginan, ani ang sinugdanan sa atong sugilanon, Eksorsista. Dako akong kalipay nga na destino sa inyong parokya. Nanginaot lamang ako nga inyo kong buligan sa kong pagpangalagad kaninyo. Tinguhaon ko nga mapadayon ang tahas nga gisangon kanako sa atong talahorong arsobispo. Gwapo lagi na siya, no? Kung manguyab na ako si Father, ako gid na, sugton ba? Agay nay, uy. Sakita si mong kusi nay, uy. Kagwang ka man ka, Dulce. Igat-igat lang yun ang naase mo na da. Ni-appreciate lang ganit ta, kay naig gwapo. Kay gwapo man yun na siya, di ba? Pari lang. Ay, dakanin mo. Ay, naglangas di Sa nanay, uy. Adto na lang ta sa kumbento. Kay maay na lang, makatabang ta dito sa mga buluhaton sa pagpaniod to. Tana, dere na. Kakaon man tuod ta. Pero, pahugason pa og plato. Sige na lang, uy. Sige, mga una ta. Manindong palihog, aron itong panalanginan ang atong mga pagkaon. Sa ngalan samahan, sa anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Bless us, O Lord, and this thy gift which we are about to receive from your bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Ay, Padre, gikalipay na mapag-ayog imong pag-anhi. Og salamat sa Ginoo nga natagad mig paring batanon dinhi. Ay, ako di si Emma, ang CWL president ni moong parokya, Padre. Batanon lagi ng ima. Maong hangtod karon. Wa pay buot. Si Aman po dahi ka, Dre. Dre, ako dahi si Divino. Ang si Kristal Mayor din ni Padre nga nahimong bata-bata ni Padre Diosdado. Pamina ko, Padre. Kaluoy ka sa Diyos, tay. Bitaw, mas may nang ignuntang bata-bata pa. Apawa lang gud sa edad, tay. Anak yun, Dre. Kunot man to ta, pero young at heart manggihapon. Dili ba, Irma? Kuha mo. Mao ka diha, Divino. Mao nga ayaw na lang pangambisyon taon. Kay ubo na lay gahi ni mo do. Og panlantaw mo na lang ang taas. Ay, o saman to, oy. Hilom dia, oy. Kauno, naway yung kaghihapon. Pasalamat gani ka nga, gipangilutawhan ti ka, bisan biyuda kang dako. Che! Kaluoy gud taon nimo. Wa man gani kay kaligo unya ganahan ko nimo. Paghilom diha oy. Nay tan-awa ko nimong bayhon oh. Tan-awa ko no na palihog, tan-awa ko no. Wa man gani ka kapanghimongot. Punan pag kaupaw nimo. Che! Ay. Agoy. Na. Sige na. Undangin na ninyo kay mga haon ta. Kay lamay ka to dinuguan, no? Nga tong sudan. Basin pag magsambunot po ron diha.
Wala ba si Marquez ug si Pacquiao diri ron? May papadre aron makapalit na sa tagtambas sa arthritis ini. Ay, bahala noy, basta ugoy, kalami, ganining dinugo ang haot pa kaayo. Pakals na! Nahuman ako sa akong klase. Muhapit una ko ni nanay sa simbahan. Og magdungan na lang pauli. Oh, uy. May bagong pari man nga nagparog sa pultahan sa simbahan. Mao na siguro ka na ang bago na mong kura paroko. Duolon ko. Father? Oh. Paamin ako. Welcome home, Father. Oh. God, kagwapa niya. Maayo king pagkalilok ang iyang naong. Kahamis niya. Ug maklaro ka nga buutan usab siya. Naon sa ko. Father? Mura man ko na-hypnotize niya. Father? Father? Kagwapa niya. May hugaw pa ang akong naong. Ngayon anak ka man nga nakatutok na ako, ha? Oh, ha? Oh, Father, naamang manggod ka diha, good. Basi na imutang akong mata, Father, ha? sorry, ma'am. Uwa, uy. Uwa. Sige. Pagkuha dito og plato kay nanghaon na sila. Nay plato dito. Ah, thank you. Thank you, Father. Oy, Day Cheryl. Di ako naman lagi. Ay, pahagka ko be. Mau pag-abot, Nay. Ay, padre, si Cheryl ni, akong apo. Cheryl, si Padre Amaro, ang atong bagong kora. Nice meeting you, Father. Usbon ko, welcome ka din sa among parokya. Thank you. Salamat, Cheryl. Salamat. Sige, panghaon na mo dito. Cheryl, biyaan ko na ikaw, ha? Excuse me. Ako sang ilalahon ang ubang mga bisita nga niya din. Sige. No problem, Father. Kamingaw sa ning dapita, eh. Pero, sige lang. Magkaya rin ako. Magkaya rin kung kayahon lang. Di mo mayong ayran ang usay gihatag sa Ginoo. Abi pa lang, naginarte ko. Nga mo para baliunan akong assignment, ingon nga kura paro ko. Tod, kumusta nakaktaon sila si Father Sherwin o Father Tata ron dito silang assignments? O basag ka ito magbingaw, sama na ako. Anyway, lakaw ko sila dugma. Ako silang duawon dito. O masabi tayo mga schedule sugna tingali. Ahos to. Ako lang pong tanong sa tayo di binugma sa'yo. Humansa ako misa. Daon saman ko. Daw ako magasabot sa akong gipati. Nganong nagka-interest man ko ni Father? Nakapangayo na noon kong cell number niya, gikan kang Sir Elias, ang PPC President. No. Di man po tingali. Ganahan lang ko magkikikala niya. Nakita man ko na ako nga murag magkasinabot ni. Ako kasi ang Texansa. Pero, di ba ka ako makasabaan? Ako lang suwayan. Dukaan na gito eh. Gusto. Mag-night prayer una ko para ko katog. Ay naman dito akong breviary. Tara. Tara sa may lamisita. Kuhaan ako.
Seminarista pa lang ko ning moong brebyari. Nayo, gubao na kayo. Ngita naman ni bago. Gusto. Magpalit lang ko bago sa Archdiocesan Bookstore ug Mapuhan. Ay, pastila ng kinabuhi ispari eh. Di sa gyud po dalim. Pastilan, pagkalisod gyud. Labi na sama aron. Labi na sumabog na ang kagabiyon. Ay, kanimo Padre Amaro. Sipat-sipat ka lang gihapon. May lang gani kay girecommend ka sa mga formators sa seminaryo. Ay, bisan asam ni pa daw istorya eh. Magampon ako eh. Ako na ni paklion dapit para sa night prayer ni maong brebyare. Uy. Akong cellphone mitingog man. Namin na sa agatix. Si Sherwin tingalin eh. Ako rin basahon, be. I got your number from the PPC president. Thanks for the time. Hope to see you soon. Good night. TCCIC. Saan TCCIC? Take care, cause I care. Amor, it's me, Cheryl. Uy. Kinigyod si Brad Elias. Nagpataka lang sa hatag sa kong numero sa cellphone. But, anyway, sige lang. Hinoon, mulihok mo po ning iyang pamilya sa simbahan. Bati masab gayog, dili tagdon. Api na lang unya, gerbusong pagkatao. Ako na silang replyan para din ni mahiubos. It's okay, ma'am. Good night, too. Nice meeting you. Ako isend. Ito na. Nasend na. Ay, kadugkanan ako eh. Matuog na ko. Umanin niya ako na prayer. Duka na kayo ko na. Basahon ko na ni net prayer na ko. God, come to my assistance. Lord, make haste to help me. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Amen. Ako ka, Amaro. Ako ang tanan nga anak kanimo. Akong siguron nga mapukan ko ikaw. Pukanon ko ikaw. Ego te exorciso. In nomine Patris, et Filii, et Spiritus Sancti. Amen! Dili ko mubiya sa imong kinabuhi, Maria ka. Uy, hala. Si Padre man karon na ni singgit. Ngano man ka? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!